panampalasan usahay. Ana ang pagpanampalas bunalan pa ang babae aya nila dimdimon ang katamis sa kalipay. Pero sa pagkakaroon lahi. Kaya nga naman, imbis sa unang panahon ang babae dinagmalan karon ang lalaki na po pagdagmalan sa mga kabagayan. Nga naman nanimalo sila. Nanimalo sila gumikan kay sa kanhing mga panahon gihimo o dulaan nga way bili ang usa ka babae. Pero unaon ninyo sila atong inahan. Miyam. Sila mo'y nagsapupo nato ug sila mo'y nagapalig-on kanato ug sila mo'y naghatag kanato og kinabuhi. Kay wala ang ato mga kababayenan. So kitang tanan karon dili kita makakita hangtod karon. Kay nga naman usa ka bilibon di ay ang Jerusalem. Ang Jerusalem kun hara. Kung hara mao kanang Pinoy-anan sa espiritu. Ang Pinoy-anan sa espiritu dili kana mugawas sa kalibutan kun walay espiritu nga nagmugna sa ilang lawas nga aduna sila kinabuhi ug kilala. So angay natong pasalamatan ang mga kababayenan ug ilabi na gid usa sa tanang mga kalakihan. No? Kay sila madasigon ug ang kalipay nga anaa tulutag sa tagsa kanato sa pagsuga ngadto sa unahan aduna kitay kaisog nga mauli sa Pinoy-anan gumikan kay adunay mga binuhat nga nangandoy nga sa atong pag-uli nga makakita kagid sa kita. O dinhi lang ko kutob ug akong ihatag sa magdumala sa galang sa kababayenan mao si Mrs. Bayong. Sa apelyido ani.